dayon manglaag ta, labihan katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. O nasa lista sa mga turista, bukid nun ang kanunay nilang ibisita. Natural nga kabugnaw ang masinatian, tungod sa dagko pa diri nga kalasangan. Gusto og mountain climbing, taras Mount Kitanglad sa Mount Capistrano o Mount Dulang-Dulang. Gusto ka og tubig, man na kay tagbangka adto tas Pulangi, manguha tag isda adto tas Muswan Peak, didto ta Musaka, overlooking sa Maramag ug Valencia, tabok tas Hanging Beach, kaya tong atuan ang mga waterfalls sa Barangay Malayanan. Man na kay Tagakit, mga floating cottages sa Lake Apo, maugyod na ang the best. Daghan pagkalingawan dito sa Dahilayan, basta sa Bukidnon dili kalayan. Dali na